kapuso, karon nga nagsaulog kita sa Indigenous Peoples Day sa Karewan Festival. Saluduhan ta ang atong makauban karong buntaga nga usa ka miyembro sa Bagobo Tagabawa Tribe gikan sa Barangay Sibulan, Toril, Davao City. Sayro nato ang iyahang journey sa pagpalambo sa usa ka ethnic community ug dungan tang ma-inspire sa iyahang kinabuhi. Mga kapuso, atong makauban this morning si Sir Fred Talabon gikan sa Bagobo Tagabawa Tribe. Good morning, Sir Fred. Og dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag pod, ilabi na sa ato ang attorney o sa ato ang GMA nga niya sila aron magkuha sila og kining update para pod sa ato ang sitio Gabagayan. Mayong buntag sa tanan. Sir Fred, gusto ka namo mas maila-ila pa kinsa ba si Sir Fred ug unsa ba ang imong ginakabisihan karon? Ako si Pastor Wilfredo Talabon. Natao sa Makilala, North Cotabato. Mayani ko dinhi kay kanang usa ka pastor gi-assign sa nagkadaang lugar, usa na ni sa Kabagayan. Usa ka pastor na assign ko dinha. Unya tungod ani sa pagpamastor ato pong nakita ang kanabang panginahanglanon usab bisan sa ato ang community nga dili lang sa spiritual value sa atong nakita kundi sa ato ang lugar nga din ang tao nagpuyo nga unsabay ato ang mahimo para nila. Gawa sa pagkapastor, unsa pa ang lain nimong ginabuhat? Usa ko ka kining sa eskwelahan naga work pod ko kauban sa mga teacher nahimo ko nilang school watchman sa eskwelahan. Unya kasamtangan nga nahimo kong watchman sa usa ka lugar. Ako pong hangad nga makatabang pod ko og dugang sa komunidad. Ilabi na sa itong mga kabataan, ilabi na sa edukasyon nga sitwasyon, ilabi na dinhi sa kabagayan nga layo kayo ang eskwelahan. Paun sa kini nagsugod ug unsa pod ang nagtulak sa imuha na motabang sa imuhang mga katribo hilabi na sa mga kabataan? Sa diha nga nahimo kong pastor sa maong lugar sa Kabagayan, Barangay Sibulan, Toril, Davao City. Unya akong nakita sa akong pagpamastor sulod sa duha ka tuig nga ang mga bata in town nagka-luoy kaayo tungod kay ang mga ginikanan. Makitaan po nato nga wala kayo sila pagpakabana mahitungod sa edukasyon sa ilang mga anak tungod sa kalayo no sa eskwelahan. Unya ang mga bata dili ganahan mo eskwela tungod kay doon na pay sa pangagion, lubak-lubak ang dalan, nya layo pag kayo ang lugar. So mao ni nga ako naghimo na pod og kining inisyatibo through sa to ang local government unit nga matabangan ta nga mapadala gyud dinhi sa Kabagayan ang edukasyon. Sa imong tanaw, Sir Fred, unsa ka importante na makatabang ka within your ethnic community? Usa pod nga kanang dako kayo ko og kining panghuna-huna nga matabangan ang lumad tungod kay usapod ko kalumad. Usapod ko ka Bagobo Tagabawa dinhi sa Barangay Sibulan og nakita nako nga bisan ingon naning kahimtang nato ang ato ang sitwasyon atong kining pandemic nga dili ta magpuyo di adapita kundi ato pod nga ipataas ang ato ang pangandoy, ang ato ang pagkabot sa kanang mapabot dinhi sa Kabagayan ang kalambuan ilabi na sa edukasyon sa mga bata. Tungod kay mao ni ang pinakaimportante tungod kay mao ni sila ang musunod sa ato ang henerasyon nga sila na pod ang modumala kanato ugma kung wala na ta dinhi sa kalibutan. Daghan kaayong salamat, Sir Fred. Saludo minimo. Amping pirmi.